DXDC Radyoman Report. Wala pa ipagsaka sa presyo sa kandila ug bulak karong semana sigon sa pipila ka mga candle and flower vendor sa Bangiruan Public Market ning syudad sa Davao. Sa pagkikinabi sa DXDC Armen Davao kang Junjun Logronyo candle vendor sa mga merkado karong semana wala pa sila nagpatuman sa pagpasaka sa presyo sa bulak o kandila. Sigon ni Logronyo, dili pa daghan ang nagapalit niini o posibleng karong adlaw sa mga binatay mutaas ang demand o gamusaka sab ang presyo niini. Nainabi usab sa DXDC News Team si Dave Alia May Vergara flower vendor sa mga merkado nga posibleng musaka ang presyo sa bulak o kandila karong adlaw sa kalag-kalag. Wala pa, pero posibleng pag abot sa kalag-kalag musaka na siya. Oo. Pila yung presyo sa bulak? Karon is kuan. Ang rose kay 150 pero pag abot sa kakalag wa may kabalo kung musaka ba siya. Pero musaka din na. Musaka yun siya kay gamiton man siya pang accent sa mga kuan like spray na sa mga pang dalaw nga kuan. Oo. Ato pong gi-update ang presyo sa chrysanthemum 190 pesos per kilo, samta ang rose 150 pesos per dozen, Jimba 160 per kilo, Bibis bread 200 pesos per kilo, sunflower 1,500 pesos ngadto na sa 3,000 ang presyo ni ini. Gani sa presyo sa kandila nga naa sa baso 25 to 35 to 70 depende sa gidak-on. Baka na itong update live gikan mismo sa may Bangiruan Public Market ng syudad sa Davao kasama mo sa balita o serbisyo publiko. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.